Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsoon, padayon natong iampo ang kalinaw ug kahimsog sa tibuok kalibutan ug masulbad na gid unta ning atong giantos nga pandemic. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagpadayon sa paghatag nato sa ilang mga financial nga tabang, labi na gyud niining atong bag-ong proyekto sa Archdiocese, ang Kapilinha di Fatima. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, mahigugma unta kami kanimo diha sa tanang mga butang ug labaw sa tanan aron makadangat kami sa dili makita nga mga kalipay nga imong gitagana alang sa mahigugma kanimo kadtong kalipay nga labaw sa tanan nga among gipaabot pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa, gikan sa basahon sa mga maghuhukom. Unya ang tanang mga tao sa Sikim o sa Bitmelo nagtigom og nangadto sa sagradong tugas sa Sikim og didto gihimo nilang hari si Abimelech. Pagkadungog niini ni Hutam, miadtog mitindog siya sa tumoy sa bukid sa Hirizim og misinggit kanila. Pamati kamo kanako mga mulupyo sa Sikim o pamation unta kamo sa Dios. Kaniadto ang mga kahoy na ngadto aron pagpilig hari alang kanila. Giingnan nila ang kahoy olibo, harii kami. Og mitubag ang olibo, talikdan ko ba ang akong lana nga gigamit sa pagpasidungog sa mga Dios ug sa mga tao aron lamang sa pagmando kaninyo? Unya ang mga kahoy miingon sa kahoyng igera, harii kami. Apan mitubag ang igera, talikdan ko ba ang matamis kong bunga aron lamang sa pagmando kaninyo? Busa ang mga kahoy miingon sa ubas, dali ngari og harii kami. Apan mitubag ang ubas, talikdan ko ba ang akong binong nga naglipay sa mga Dios ug sa mga tao aron lamang sa paghari kaninyo? Unya ang tanang kahoy miingon sa sampinit, dali ngari og harii kami. Mitubag ang sampinit, kung buot gayud kamong pahari kanako, ngari kamo og pasilong sa akong landong. Kung dili kamo, mugula ang kalayo gikan sa sampinit ug sunugon ang mga sidro sa Lebanon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo ang imong kusog, naghatag og kalipay sa hari. Ginoo ang imong kusog, naghatag og kalipay sa hari.
O Ginoo, sa imong kusog ang hari na lipay. Sa imong kadaugan nagsadya siya pag-ayo. Giatagan mo siya sa gipangandoy sa iyang kasing-kasing. Wala mo siya did-i sa tinguha sa iyang mga ngabil. Ginoo, ang imong kusog naghatag og kalipay sa hari. Kay gidawat mo siya uban sa daghang panalangin. Gibutangan mo ang iyang ulo og purong-purong sa lubos nga bulawan. Nangayo siya kanimo sa kinabuhi. Giatagan mo siya sa taas nga mga adlaw hangtod sa kahangturan. Ginoo, ang imong kusog naghatag og kalipay sa hari. Dako ang iyang himaya diha sa imong kadaugan. Kahalang dunog kasanag imong gituga kaniya. Kay imo siyang gihimo nga usa ka panalangin sa kahangturan. Gilipay mo siya sa kalipay sa imong atubangan. Ginoo, ang imong kusog naghatag og kalipay sa hari. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Iyawd ikaw, O Ginoo. Si Jesus misugilo niining sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Ang gingharian sa langit sama sa tag-iya sa usa ka parasan nga sayo sa buntag milakaw aron pagpangitag mga tao nga iyang patrabahoon. Miuyon siya paghatag kanila sa naandang suhol nga usa ka denaryo ang adlaw o gipadala sila ngadto sa iyang parasan. Sa pagkaalas 9 miadto na usab siya sa merkado ug didto nakita niya ang pipila ka tawo nga nagtindog nga way buhat. Busa miingon siya kanila, trabaho usab kamo sa akong parasan ug hatagan ko kamog hustong suhol.
ug nangadto sila. Unya sa pagka alas 12 ug sa pagka alas 3 mao gihapon ang iyang gihimo. Hapit na kadto mo alas 5 nga miadto siya sa merkado ug didto nakakita siya laing pipila ka tawo nga way buhat. Siya nangutana kanila, nganong giusikan man ninyo ang tibok adlaw? Sila nanubag, kay wala may mipatrabaho kanamo. Ug miingon siya kanila, kung mao kana, trabaho usab kamo didto sa akong parasan. Sa pagkasawumsom na ang tag-iya miingon sa iyang kapatas, tawga ang mga mamumuo ug hatagi sila sa ilang suhol. Unaha pagsuhol kadtong ulahing gipatrabaho ug ipaulahi kadtong unang gipatrabaho. Ang mga tao nga misugod pagtrabaho sa alas 5 sa hapon, gisuhulan og usa ka denaryo ang matag usa kanila. Busa sa pagduol na sa mga tao nga unang gipatrabaho, nagtuo sila nga labaw pa ang ilang madawat, apan ang usag-usa kanila gihatagan usab og tagsa ka denaryo. Gidawat nila ang ilang suhol ug nagbagutbot sila batok sa agalon. Mingon sila, kining mga tawhana nga ulahimong gipatrabaho, nagtrabaho lamang sulod sa usa ka oras, samtang kami nagtrabaho sa tibok adlaw ug napagba sa kainit. Apan bisan paniini, imo silang gihatagag samang suhol nga imong gihatag kanamo. Ang agalon mitubag sa usa kanila, migo, pamati, wala ako maglimbong kanimo, kay miuyon ka man sa suhol nga usa ka denaryo ang adlaw. Karon dawata ang imong suhol ug pauli sa inyo. Mao'y akong gusto nga kining tawhana nga ulahing gipatrabaho hatagan sa samang suhol nga akong gihatag kanimo. Wala ba day ako'y katungod sa paggamit sa akong kwarta, sumala sa akong gusto? O nasina ka ba hinoon kay ako manggihatagon man? O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, busa kadtong naulahi, mahiuna, o kadtong nahiuna, maulahi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa pagdawat og ganti gikan sa Ginoo ba kaha or gikan sa atong isigataw, unsa may inyong pilion, kanang maulahi mo o mauna? Gana bang sa pagdawat ba, mga ayuda ba, or dawat tag mga vaccine, dawat tag mga rewards, unsa may gusto ninyo, kanang mauwahi mo o mauna? Ulahi? Mauna gino. Dinhi sa simbahan ug manimba mo, asa man mo, sa unahan o sa awahian? Sa awahian. Kari mi diri sa awahian pader kay daghan ra ba kunong naulahi mahiuna niya ang nahanas unahan mauwahi. Mga igsoon, si Kristo nagpasabot dinhi og kanibang experience ang pagsinati sa presensya sa Ginoo, ang pagsinati sa iyang gingharian. Daghan kaayo nga nagsigig simba, naniguwang nalag sinimba, pero wa pagyod kasinati o Ginoo. Daghan sang mga pari, naniguwang nalas pagkapari, nangahimo na lang obispo, nangahimo na lang kardinal, ang uban gani nahimong Santo Papa, pero wa kasinati sa Ginoo. Oh, kamoron din pila man kabuk ninyo ang nakasinati o Ginoo, tasang kamot. Ngayon. Siguro mo, nga nakasinati mo Ginoo. Oh, istoryahe.
Si San Vicente Ferrer nakasinati og Ginoo. Unsa may nahitabo, gibiyaan niya tanan. Si San Francisco de Assisi nakasinati Ginoo. Unsa nahitabo, gibiyaan niyang tanan. Si Mother Teresa og Calcutta nakasinati og Ginoo, gibiyaan niya ang tanan. Kamo, makabiya mo sa tanan. Tanan imong anak, imong bana, imong asawa, imong balay, imong yuta, biyaan nimo. Oh, wa na anything. Kay wa man kasinati. Kay kung makasinati ka Ginoo, sama nila ni San Pedro, nila ni San Juan, nila ni Andres, katubang pagsuroy ni Kristo, pag iyong Kristo, sunod mo nako, niya nakasinati sila Ginoo. Biya yun, biyaan ang ilang panagatan, biyaan ang ilang papa, biyaan ang ilang pamilya. Sa diha ganing gibiyaan si Kristo sa tanan, niingon mga ni San Pedro, asa man mi padong ug mubiya minimo nga naa man nimo ang kinabuhi ug ang kamatuoran. Sa to pa, ang butang sa kalibutan mawa na'y bili kung maka-experience tas Ginoo. Wa na gibili. Mura na lang na silag basura. Di karon, kumusta man ang imong tan-aw sa imong anak, ikumpara nimo sa Ginoo, murag basura o dili? Ikumpara sa Ginoo ba? Uy, dili, uy, ang Ginoo mo yung basura. Maubita na sa mga balay karon kanang mag-blessing ko. Ako raman yung secret nga mga teknik. Pangitao na kog haing altar. Tagsa ra jud kayong balay nga dagko kayong altar nga visible kayo. Kasagaran sa ilang balay, ang visible kayo ang TV, dagko kayong TV. Ana kana mga wall decors o dagko kay na. Pero ang altar murag sag sa sayaw to agisuksok atong kilid sa mga lugpit-lugpit dito kana mga corner nga di na gid hapit makita. Nyag na sa ibutang des ubos temporary sad. Muna malipay ko ana mga balay bitaw nga gidesign gid nila ang ilang altar nga fixed sa ilang aning kuan kaning bongbong unya portig yung visibula dagko nga mga ko may pagkahibong suga-suga moingon jud ko i-blessing ako, uy congratulations nindot kay imong altar pare-parihar sad kanindot sa imong TV. Ana may karon sa inyong balay nindot inyong altar. Kana sa visible pa lang na. Karon sa inyong pagtinagdanay, kumusta man? Diyos nun o tawhanon? Sige. Kung ikaw ginikanan mga saba o mangusi ka sa imong anak, manglatos ka, ang sabi na, Diyos nun o tawhanon? Tubag, tawhanon. Di sa to pa, ang Ginoo basura. Wa kay labot. Di na nako gamiton ang imong style. Kaning kasaba. Kay mao ni makapanton ani akong anak. Nya ang Ginoo lagi yun, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Wala, patay mo diya. Eh karon, sa naman. Tutok mo muna ako. kamong banag asawa sa inyong pagtinagdanay ang saman, Diyos nun o tawhanon? Kung ikaw asawa magyaw-yaw ka sa imong bana, ang saman na, Diyos nun, tawhanon? Yawa mo magamit ana. Mga buangon mo. Mauna, inigamit ni mo ana, ang sa Ginoo basura. Kanang imong style, Lord, basura na di na magsilbi niya kung banang bisyoso. O di ko ni kasabaan, asa man ni mo undang? Kasabaan ko gini, hulgaon ko gining animal. Kung tinudoon sa gini, buwagan kumansad. Nga naman di ay. Ang imong hari sa imong kaugalingon karon tawhanon. Muna sa atong unang pagbasa, ang mga Israelita gibadlong ni Hutam kay naghimo silag hari nga wa gitugot sa Ginoo. Nga iyang gihimo ang pasumbigay nga ang mga kahoy nangandoy nga harian sa ubas, sa kahoy igira nang malibad ang tanan. Nya karon namugos gid silang doon na sila ihari, nagto sila sa sampinit. Ang sampinit niingon, sige, pasilong mo diri nako. Inigpasilong sa kanang kuan kahoy ngadto sa sampinit. Iya man ang anaon dingyupan. Unsaon man na sa sampinit?
patyon ang kahoy. Ang kahoy nga pangita mo diyan ka na mga bagon nga, kana mga vine bang bagon, mga muana sa kaning muana sa kahoy, patay ang kahoy Yung mo na style sa Sampinit, harian ti ka pero sundatan na akong gusto. Na ang Ginoo gusto sa siyang sundo nato ang tanan niyang gusto. Pero ang gustos Ginoo lahi sa gustos tao. Ang gustos Ginoo nga malipay ta. Ang gusto sa Ginoo nga wa tay sala. Ang gustos Ginoo nga mabalaan ang atong kinabuhi. Mao na iyang ipamugos ang iyang gusto nga naman kahibawa magud siya nga maunay atong gikinahanglan. Kini manggong atong gusto kasagaran wa maigo sa atong gikinahanglan. Tanawan ang gusto kay kag kwarta, maghatag magkalipay ang kwarta. Ngigi. Pangita mo dihag mga taong gusto kay kwarta nga malipayon. Bisag pari pa na kusmod ginagnaong. Pero kana mga tao nga wa mangitag kwarta, nangitag mga higala, unya gigamit ang kwarta sa pagpanghatag sa iyang isig katao, sa ilang gikinahanglan aron magkahigalaay sila, nindot kay nagnaong tawhana. Tutok mo muna ko. Kanang imong pangandoy nga makabalay gid ka, dako gyud imong balay, aron nindot gyud nga secured kayo ka, nya kinahanglan concrete, maayo gyud architectural design, nindot man na siya nga pangandoy, nya kinahanglan adto gyud sa overlooking, kana yung kita gid nimo ang mga sana nindot og panoramic view. Nindot man na siya. Pero makahatag ba na nimo kalipay o kalinaw? Dili oy, magluos lang ka ditog monitor sa imong CCTV ug wa bay mga mangawat, wa bay mangatkat sa imong koral. Pero kada mga tao nga ang balay nagpilit ra diha sa koral, wa gid nay CCTV. Nga naman malinawon. Wa man gani na trangka ilang, wa man gani kandado ilang kuan, ilang kanang ilang pultahan. Nga naman, malinawon. Nga igabot na silang balay, magsige na naghamag. Katawa na. Nga naman, wa man sila TV, di magduwa sila. Ana, wa man sila radyo. Pero karon sa mga buangon sa mga tao, diyan na may TV. Diyan ka nang lagikan. Sig pangayo, unya man ay TV. Ang gipangayuan nga pare, way TV. Napay mga cellphone. Di alahas pa diri. Mabta nang mangayo din mingon sa ko, kana bang imong naong ba di man naangay mangayo? Himsog kay kag lawas nya nindot kay kag mga alahas. Ay mga piki manggo di pader, mga piki manggo din ako. Na pa imong naong ay short pa kag mubo kayo. Sana pa ibugo nimong pare ana. Na ba maibog ang pare nimo kay. Hinoon kana mga buangon sa lagi mo lagi nahigugma na sa kwarta. Og mauna siya makaingon nga ang Ginoo di musugot ana. Tanawa ra guro ng ato mga hari sa kalibutan, ang ato bang mga leaders ba, puyra las mga buutan, pero di kayo daghan ang buutan, galabi ang mga tawhanon kayo. Unsa may gitudlo, kinahanglan gyud nga madato ka. Muna ang ilang gitudlo unsaon gyud pagpadato. Tanawa ng ato mga advertisements tanan unsaon gyud pagpadato. Nya unsa pagisunod, kinahanglan nga nindot kag naong, kinahanglan yung nindot kag naong kanang di gyud ka matiguang ana. Muna ilang kon ang kamatuoran ilang gustong tabunan ilang kamatuoran, gusto gislang nindot yung kag naong bisag di gyud ka ay nindot yun. Unya human kana pag yung kinahanglan yung ikaw gyud maoy powerful, ikaw gyud maoy sundon mo na panahon karon sa eleksyon, sige na yung dinautay kay gusto gyud nga ako ra gyud mo'y maayo kana sila tanan mga buangona pangitaay anang sayop, hinapakay anang lapok sa ilang mga naong. Apil ra ba sa ni usahay mao nang gitudlo sa kalibutan, kagubot mga leaders na nato. Kanasang linibakay ana i-post di social media mga fake news dala mao gid na. Og ang katapusan nga gitudlo, kinahanglang dili ka mamatay.
ayaw gyud pakamatay, likay gyud ang kamatayon. Mao man ri gitudlo. Saman? Nisunod mo ana. Ha? Musunod gani ka ana, ratol gyud ka. Musunod gani ka ana, wa jud kay kalinaw ug kalipay, labaw sa tanan, wa jud kay kabalaan. Muna ang Ginoo musuno maningkamot yun, sunda ang akong kabubuton. Huwata unsay akong isulti ninyo. Ay mo paghimog inyong kaugalingong mga desisyon. Grabe kita rumuhimog desisyon. Unhan na to ang Ginoo. Oh, unhan oy. Mga ginikanan lang daan. Gusto kay anak nga laki. Ang nigawas babae man. Himuon nilang laki ilang anak. Padua-duaon nilang bula. Aron mo rasag kuan. Short-shortan. Gauna na ka. Amo na ini kadako tumboy. Unyasad gusto kay babae. Ang nigawas laki, ribon-ribonan sang buhok na ri ana. Sulob-suloban sa nang binabay, ay kadako. Bayot. Nya nagtakod naman perti nang daghana. Kuya pag ining gawali takdat ba no ni. Mga tawhanon man kay ang giapas ang akong gusto. Mga igsuon, ang atong gusto, dili gyud gustos Ginoo. Pero ang gusto sa Ginoo, mo'y atong gikinahanglan aron mahimot ang tinuod nga malipayon ug malinawon. Unsa may gustos Ginoo karon, mamalit mog slat o dili? Sa inyong paminaw, unsa may gustos Ginoo karon, mamalit mo aning slat para kapilinha o dili? Kibaw man dahil mo. Nindog. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa atong langitnong Amahan nga naghatag kanato sa tanang butang, gugma ug kabalaan. Busa mo ingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan magpabiling mabungahon sa Espiritu, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang atong nasod makalingkawas na sa kaguol ug kalisod, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang butong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugon sa Dios Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay mabanhaw na sa himaya ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom ug maluluyon nga Amahan, dawata kining among halad, among gipangamuyo diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Unsay gasa ko kanimo
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagay pahimaya sa yangalan, alang usab sa tugapuslanan sa tibok niya santos nga simbahan. Dawata ang among sakripisyo o Ginoo nga maoy panagbayloay sa mga gasa pinaagi sa paghalad namo sa mga gasa nga imong hinatag. Maka dawat unta kami sa gasa sa imong kaugalingon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kadimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy.
Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo kana sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawan, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunualuwasa kami sa datan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete.
Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the work of your hands. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have in you. Magampo kita. O Dios nga maluluyon pinaagi niining sakramento, gihiusa mo kami kang Kristo sa pagpaningkamot namo pagpakahimo nga mas mahisama kaniya, itugot nga makaambit kami sa iyang himaya diha sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon ug mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug sa kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan.
ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaon ug bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa pagkamalipayon nga Diosnon. Kalipay nga Diosnon. Ang ato lang buhaton, muagad gid tas kabubuton sa Ginoo, dili ta magbuot-buot. Ang atong update sa nahalin sa atong Mother Mary's Healing and Deliverance para sa pagtukod sa Kapilinha di Fatima. As of yesterday, ang nahalin niabot na og 1,447. So 28,053 slots na lang ang nahibilin. Pakpak. Salamat kayo. Sige lang kitagpalit, hinay-hinay. Hurot man gining niya. Karong September 8, hurot na ni kay mo may atong target birthday gift nato ning Mama Mary. So ako lang hangyo no ang sa mga donors nga ayaw gyud kalimot sa pag-text nga rinako or sa messenger nga i-inform og unsay kinsay sender, name sa sender, ang code number or reference number ug ang amount na ataroy pipila nga di maklaim na sa RD Pawn Shop tungod kay ang RD Pawn Shop ug ang ubang mga padala igo ra nang mo text sa reference number nya. Inigabot na to didto, pangayuan din ta sa sender's name ug sa amount. Yag napagigamayng sayop sa spelling, pabaliko na sad. Mo nang naataroy wa maklaim mga pila na kabuok tungod anang why sender wa say amount. Sayang sad no? Ay no, di man na ato mobalik ra man tingin na nila, pero sayang sad kamong nag-donate nga di nato maklaim. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tayo'y may katungkulan at panahon